Tinguha sa Talisay City Vet nga walay talisaynod nga madugang sa mga mabiktima sa sakit nga rabies. Ano ang report ni Femery Dumabo? Nakatalag usa ka kaso sa rabies ang dakbayan sa Talisay karon tuiga. Naglambigit hinuon kini sa usa ka asong Pinoy o aspin nga nakapaak og duha ka buwan pa lang nga itoy. Namatay ang itoy og nasuta nga nataptan kini og rabies. Human mapaak kini itong Pebrero. Usa kini hinungdan nga miduaw sila sa mga barangay alang sa libreng bakuna sa anti-rabies ug sa ilang subsub nga information dissemination. Miyawag si Dr. Maria Christine Hope Dihadena, Talisay City Veterinarian, nga pabakunahan gyud ang mga binuhing iring ug iro batok sa rabies kung mag-edad na kini og 3 ka buwan ug siguruhong matag tuig kining mabakunahan. Karong bulana, duawon nila ang bukirang mga barangay sa Talisay City, mga elementary school, aron tudluan ang mga bata nga likayan ang pagpanghilabot sa mga iring ug iro sa kadalanan ug bisan na diha silang mga panimay aron dili sila mapaakan. Ilabi na panahon sa bakasyon ug sa pag-abli na unya sa klase nga dunay daghang mga bata. Usual nga maigo og kanang rabies ang edad og 5 to 14 years old. Ma-aware especially sa mga kids no kay usually manggod ang mga maigo og gidani nga to ang makakuha gid sa rabies no kani maging mga bata. So para aware sila kung unsay angay buhaton if ever maka-encounter sila no og mga ana yes. For awareness. Karong adlaw usab tibuok adlaw mipahigayon ang Talisay City Vet og pagpamakuna og anti-rabies vaccine, pagpanghatag sa mga tambal og bitamina sa mga binuhing iring ug iro, lakip na usab ang libreng laygit ug pakapon. 2023. So sa karon nga year wala tay murag human nga kaso pero naatay mga kanang positive noon nga iro no naatay usa ka buok nga natala nga positive siya sa rabies. Aside sa mga benepisyo na mahatag sa spay and neuter and vaccination is more sa info dissemination kung unsa say mga responsibilidad nimo kung ikaw usa ka fur parent. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabo. Balitang Bisdak.